and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mga igala, ania ang katapusang sumpay nining atong sigilanon. Gimahayan ko ang langit. Dili ko masugot nga iya kong biyaan. Masakit na lang maabtan ko pa siya. Akong iyan. Kalit na may sakit ang akong iyan. Aray, kasakit. Tawag tingali ni sa pagdinalin ako agad kagadiyo. Agpuntawan ko lang ni. Kasi pawaan ni. Diyos ko. Dili lang punta ko magkasugat ng traffic. Aron maabtan ko pa siya. Gamay na lang yun ang oras. Diyos ko. Diyos ko, hapit na kagulo pa ng aeroplano. Hapit na. Hapit na mulupad ang aeroplano nga akong sakyan. Hapit na ko malayo sa kong asawa o anak. Renan! Oh, Renan! namimising si kungan. Oh, si Junis. Si Junis. Niya akong asawa. Renan! Oh, Junis! Sweetheart! Junis! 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 Oh, Junis! Renan! Junis! Ay mo di ay kumiyaan. Dili mo pa di ay igo ang mga kasakit nga imong ipatagamtam na ako. Maluoy ka. Ayaw kong biyae. Mamatay ko kung mawala sa akong kiliran. I love you, Renan. Junis! Junis! Mahal ko sab kayo ikaw. Pero ang pinawang ikatubang pa nimo. Tungkol sa katako sa sak ako nahimo nimo. Ingon man sa atong anak. Gabuot ko pa ipalaglag diha si mo sa bagan. Ayaw ko biyahe. Ayaw ko biyahe, Renan. Dili ko mapuhi kung mawala na ako. Maluoy ka. Oh, Junis! Oh! Di na ko madayon sa paglarga. Dili ka biyaan. Junis! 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 O sa lalaki ang akong apong kurason. Oh, lalaki, Manuel. Lalaki ang gipakatao ni Junis. Gwapo og himsog nga batang lalaki. Salamat sa Ginoo kay pangandoy ka gyud nga laki ang mahimo kong unang apo. Manuel, sa katapusan, magpuyo na gyud nga malinawon ang atong anak uban sa iyang bana ug sa atong apo. Oy. Unya, mao din ang malipayon day. Muhila ka di ay. Luha kini sa kalipay kining gibati ko karon, Manuel. Tungod kay miabot na gyud ang panahon nga matapos na ang tanantang problema. Tinuod ka, iho. Lalaki ang una kong apo. Oh, Uga, liwat ka kong bata ba? Liwat ka na ko. Uy, mau ba? May kang pagkasinok sa akin ako ba? Tiaw mo ka na. Tiaw mo ka na, iho. Nagduha-duha kapag ila sa sinugdanan nga anak mo siya. Unya day si Ruxcapi day kay nimo ang dagways bata. Ug dili kay ang dagway lang. Hasta ang ubos kay lalaki ba siya. Pa, uy, kaputangan ka na sa kong kalipay. Gihatag niya si Ginoon ako ang dugay ko ng gipangandoy nga anak. Uga, usap gid ka lalaki ang gihatag na ko pa. Ay, salamat. Kay sa katapusan, magpuyo na yung kamong magtiayon, nga tugob sa kalipay ug kamalinaw.
Dili na kumawili pa nga mobiya nining kalibutan na. Tungod kay makita ko naman ikaw nga magbalipayo na uban sa imong pamilya. O kung ko na niya among anak ni Junice pa. Ihatag ko niya ang tanan ko pagpanggo pagatiman. O paeskulahan ko siya sa kurso nga wa ko matuman. Himon ko siyang usa ka abogado pa. Aw matuman bigyo ka na. Basta ayaw lang pun-i ng inyong anak. Aron dili ka maglisod sa pagpaeskwela ini. Asa ka di punan pa? Bati na usa ra ka anak ko eh. Punan ko pa ni pa. Bisag maglimit lang ko og tunga sa dosina. Uy, pagkataghana na. Aw lang bahala ka. Total, patay na magawa ng higayon na. Ikaw mamitay maglabad ng sa pagpaeskwela ini. Kaya ako na ko ang tanan pa. Aron mapaedukar ko ang tanan ko niya mga anak. Mami, Daddy, palit pa ko ice cream, be. Ay, mas ilan gini mataas, sweetheart. Mapagani pagkahurot sa ice cream nga atong gipalit, magpapalit na sa gulo Okay, siya. sige anak, sige ha. Magpalitan lang yung ice cream. Pero, ay palabi ng tamis ha. Makadaot na si mong hipon. Oy, ako lang advis pultahan. Ang ato tingnan kitabang miyabot. Nga ato gisugo sa gawas. Maayo ka. Madre, pari. Sweetheart, madre o pare ka ng atong bisita. Kumusta rin, Dan? Kumusta na kamo, Junice? Ug ang inyong anak, Gaurina. Christy! Go, Alvin! Ayaw na kong sapita o Christy. Tungod kay ako na si Mother Christy Ledesma. Ug ako sab, ako na si Father Alvin del Carmen. Kamu di ay kini, Christy? Mother Christy Ledesma o Father Alvin del Carmen? Dali! Dayon mo! Mo ba? Mao ka na, Gaurinan. Managkauban kami si Mother Christie ug usa ka parokya nga gialagaran. Og mihangyo lagi nako siya nga muduaw mi ninyo aron mangumusta. Tinuod ka na. Tungod kay gusto ko lang nga sa makausap pa. Makita ko pag-usap ang lalaki nga sa unang panahon. Mo'y natingban sa kong pagmahal. Malipayon ka na gidaay kaayo karon. Si Judith gidaay ang imong kalipay rinan. Mother? Mihila ka. Sorry. May nahinumduman lang ko. Sorry kid kayo. Father, may mo ba? Di na lang ta magtugay pa din, he? Igo na nga nakita ko si Rinan nga malipayon na. Agto na ta, Father. Mother Christie, naana sa imong kasing-kasing ug kalag si Jesu Kristo. Usa, may kalimtan mo na gyud ang maong lalaki. Ug mao'y pahariya diha sa imong kasing-kasing ug kaisipan ang kalinaw sa pagpuyo uban sa pag-alagad sa Dios. Yes, Father. Yes. Nakalimtan ko na siya sa hingpit, Father. Nagsangyaw na ko karon sa mga maing balita o pagtulunan sa Diyos. Diin, nakaplagan ko ang hingpit nga kalipay o kalinaw. Gikalipay ko sa mga kong nasaksihan nga nakaplagan na sa Rinan o ni Junice ang matuod nga gugma. O giampo ko nga sa kanunay, magbalipayon sila uban sa ilang anak. Anak! Ayaw palabis sa imong padagandagan! Sington kag maayo! Pasag di siya, Junice. Ingon anak ginabata. Magkiat man gyud. Rinan, dili ko gusto nga masakit simba ko si John Ren. Kamong duha si John Ren. Tungod kay love ko kayo kamong duha. Loves ka na ko, Junice. Uga, loves na ko si John Ren. John Ren, anak. Undang na sa magduwa. Ay napagdagandagan niya. Dollar na mo ni Mami.
Sana, gipaningot ka ng maayo. Kaya ko, Diyos, please lang. Uhawan ako eh. Ha, be, talikod o da, be. Trambuhan ko imong buko-buko. Daddy. Nasingot kay kao. Daddy, mami, kanusa naman, kanusa mo magimog akong manghod. Aron doon ako'y kadua. Lain kini ako rosa, eh. Onya, mo promise ka. Ikay mo bantay sa imong manghod. Promise. Julis? Sinita po ni mo? Lo, Julis? Ano ka? Renan. Dito ko sa doktor kaniya. O, positive. I'm 1 month pregnant. Oh, unsa? Yes! Diyon rin, matuman na imong giwish. Nga, may kadua ka na pohon. Mabto si Mami Julis ni mo. yes! Yes! Malangon na ka! Og dinimi ka na natapos kining atong sugilanon nga naguluhan. Gimahayan ko ang langit. Gibuhatan ko ni duwa sa radyo ni Jay Badayos ug ubos sa direksyon ni Cecil Daniusus Cabrera. Music kining yung alagad kang inanterphone pie Barilio Morales. Atong recording technician Nestor Homesilio. Atong soundman Gili Velasquez del Mar. O kaniya ang mga artista nga naghatag kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Renan Ribores, Junis Ingrid Vertudazo, Christy Vanessa Pacaldo Risula, Alvin ug Manuel, Jojo Alegre Buron, Paulo ug Canor, Oji Kumpok Rakasa, Dario gida ni Gili del Mar ug sa papel ni Rafael gida sa dakong katakos ni Jay Badayos, inabagan ni Ricky Boy Karing ug uban pa. O kinintanan atong gidalit alang sa itong kalingawan sa RMN Production Center. Tatak RMN. Feel mo to. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!